Onyx o si Vin Abrenica usa ka kontrabida sa mythical primetime megaserye nga mga lihim ni Urduha apan usa di ay siya ka hands-on daddy in real life. Siyang Facebook o TikTok accounts iyang gipakita ang bonding moments nila sa iyang anak, din iyang gitudluan ang bata, ang cute nga baby girl nga si Sophie unsaon paglimpyo sa iyang motor. Gusto nga ipakita ni Vin sa tanang amahan nga inay hunahunaon nga nagsamok-samok ang mga bata sa ilang buhaton, ila kining gitudluan kun unsay sakto. Samtang sa nagpadayong mga eksena sa mga lihim ni Urduha, wa gihapon mawa ang pagduda sa magsuon nga sila si Jem ug Crystal nga aduna paghihapon sa ilang kauban ang mall o ang kakonsabo sa ilang kaaway. Samtang ang chairman kinsa kaluhan ni Maestro Marios aduna nay lead kun diin nakatago ang usa sa mga nawalang hiyas ni Urduha. Kana uguban pa atangi sa mga lihim ni Urduha pagkahuman sa 24 oras.